ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, gisaulog ron sa simbahan ang kapistahan ni San Bernardo. Ambot ang anggaan ni Loloy Bakan. So bitaw, abad o doktor sa simbahan, abot no kanang usan ni siya sa mga maayo kaayong mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, diha sa gigamit niya ang iyang pagka bright aron pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o pagtukod og mga monasteryo, pagtigom og mga katawhan nga matuohon o maalagaron, labi na gyud sa panahon sa pagkaguliyang sa simbahan ni adtong mga 12th century. So uban kaniya padayon tang magampo alang sa kasulbaran niining pandemic nga may hasol nato sa tibuok kalibutan. Sayod tang ang gahom sa Ginoo maoray makatangtang niini. Ug ato sang yampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors nga nagsigi og tabang nato dinhi aron human kining ato mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad nga nagdilaab sa gugma alang sa imong balay ug maghayag siya ug mapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi sa iyang pangama kami magmainiton sa mauusab nga espiritu ug magalakaw kanunay nga mga anak sa kahayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ipakita ko unsa kabalaan ug kahalangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo pinaagi sa akong buhaton kaninyo diha gayud sa ilang atubangan. Kay kuhaon ko ug tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing nasod ug dadon ko kamo balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo og limpyong tubig ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagka makidiyos-Diyos. Hatagan ko kamo bagong kasing-kasing ug bagong espiritu ug kuhaon ko ang inyong matig-a nga kasing-kasing ug ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Adto na kamo puyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan ug mahimo na kamo ang akong katawhan ug ako mainyo ng Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibubo ko kaninyo ang malinis nga tubig
ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako o Dios, ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaa gikan kanako ang imong balaang espiritu. Ibuo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, o padayuna dinhi kanako ang maayunong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan, ug ang makasasala mamalik kanimo. Ibuo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo, kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo o Dios mao ang mahinulsulon nga espiritu, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon nga og mapaubsanon, o Dios, dili nimo tamayon. Ibuo ko kaninyo ang malinis nga tubig, ug hugasan ko ang tanan ninyong mga sala. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang mga anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug mga pinatambok na nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan. Andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo ug daotan, ug napuno sa mga tawo ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsul-ob sa bisti sa kasal?" Apan wala motingog ang tao. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas.
Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pulong nga nakatandog nako sa atong mga pagbasa karon, labi na gid sa Ebanghelyo, kanig yung pulong nga gidapit. Gidapit ba? Kung kamo dapiton sa may inyong buhaton, mosanong o mobalibad? O ang nagdapit ninyo sa kabantugang drug lord, muadto mo o dili? Ingon mo, mosanong. Kung kita dapiton, doon na tay kahigayunan sa pagsanong o sa pagbalibad. Kay gidapit ramang ka. So ang kuan di ay, ang Ginoo di ay di gyud mamugos. Nagpreparar siya og dako kayong kumbira. Giandam na niya, pero igo ra gyud siyang mudapit. Nya kinsa may iyang gidapit? Nakita nato nga doon na siya ay first priority, second priority, o common nga dinapit. So kitang tanan pulos kita gidapit sa Ginoo. Ang musanong sulod. Ang di musanong gawas. Nya kamoron og dapiton mo Ginoo moadtog langit. Sugot dili. Sugot. Gusga ko no be? Sugot. Ay. Nya inigdapit niya unsa may iyang unang buhaton. Doon na sa diapoy mga pamaagi. Sa ato pa na dinhi naasad kay requirements kung dapiton ta. Nga nabitang imong kuan, imong anak magpakasal nya tuwa siya gapuyo sa Amerika ug dapiton kaniya didto nga motambong siyang kasal unsa may unang requirement? Kinahanglan na kay passport, na kay visa, masag makasuod ka sa Amerika. Ang mga Americans makasuod dinhi, why passport, why passport, why visa. Kita mo suod ngadto, kinahanglan na gid tay visa. O kada, bisan tunog gidapit ka, doon na kay obligasyon. Kung dapiton ganitag langit, unsa man ang langit, lugar sa mga buangon o sa mga buutan? Makasuod dito ang buangon o makasuod dito buutan ra? Anong madipindi man? Kinsa may makasuod dito? Lugar man na sa mga buutan, lugar man na sa mga balaan, makasuod ba dito ang yawanon? Dili. Di sa ato pa kung musanong kas maong pagdapit, ang una gid natong buhaton, kinahanglan mahimo gitang buutan. Kinahanglan mahimo tang balaan. Sama ni San Bernardo, kining ato ronggi sa Ulog, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni San Roque. Kinahanglan mahimo sa tang ingon ana. Una pata makasod kana kun musanong kas dinapit para gud anang dapiton kag kasal nga mahimo kang ninang or ninong basta gid nimong makapili-pili sa mga igsusulob ingana ano niya mo adto jud kag parlor kay imo gyud ipa-parlor unsay mga sing-sing unsay mga ariyos imong ipamutang kay imong ipahaom sa okasyon nga imong giadtuan nya kay langit man ang imbitasyon langit man, ang amang sagbagdata dito sa atong mga sala. Di ang una gid ang requirement, biyai ang imong sala. Karon, saman, anda mong mo-comply sa requirements? Makasuod bas langit kada mga libakira? Nya di na mo manglibak. I-appeal ra ba ninyong pari usahay? Makasuod bas langit kadang nagdumot sa iyang isigataw nya di na mo magdumot. Makasuod bas langit kadang mga kusog kay maningil sa utang kasuod dili nya di na mo maningil
makasud bas langit kanang mga igihan kay giyuta kanang kusog kayong mo misyon anang utlanan nga hasta karsada apilon pa og kural makasud nas langit unya di na mo mangural wa mo iklaro makasud bas langit kanang mga naghomoseksual kanang nga tipon-tipon pulos babae tipon-tipon pulos laki mapatay kita unya kining mga butang nga sayon ba ni i-comply o lisod kanang pagbiya sa sala ba kanang paghimog balaan sa atong kinabuhi sayon lisod ang ningong lisod adto na mo sa impyerno sa unang pagbasa gipakita ni propeta Ezekiel nga ang Ginoo di ay maoy mo limpyo nato iya kunong ilisan ang atong kasing-kasing siya'y mo bukbo sa makalimpyo nga tubig dili di ay kita mo'y mo limpyo nato ang Ginoo di ay matod pa sa atong tubag sa Salmo unsa to ibukbo ko kaninyo ang malinis nga tubig unsa to sumay hugasan ko o kana hugasan ko ang tanan niyong mga sala ang ato ra dayong buhaton igo ra daytang mo duol nya magpabukbo ta atong tubig ang nakaapan kay di man ta mo duol so igabot na to didto para ko diha inigduol ninyo despultahan kaysa may musugat ninyo dianang may atong labi kana diha gadaan ang alcohol kamo ba'y gadag alcohol wa kanaan mo patumbon mo ana diyang tubig nga inyong tiil para malimpyo aron kasud mo dinhi nya wa mo'y tap-tap tagaan mo og tap-tap nga katubos luton ana so dili day kita maoy mo limpyo sa atong sala kay makasasala man ta di man ta makalimpyo sa atong sala atong iduol sa Ginoo ug mao ni siya ang misyon nato sa kalibutan ang pagduol sa Ginoo aron buuan ta nya unsa man na siya ang pamaagis pagduol sa Ginoo una kana gyung pagampo pray ampo ay pagsigtan-aw ng cellphone sigtan-aw ihap ang imong kwarta siging ihap basta 20 pangitaon pasanginlan pang mawagtangag 20 pasanginlan ang tanang tao sa balay gikawat niya dito na huwag dito sa kuan pagkuot niya iphon yun niya ampo karon jutay na kay nagampo kada na to ampo bubuan tag tubig grasya nga makawagtang sa atong sala tanawa magrosaryo ka di ba mahinumdo kana magrosaryo ka ba di ba mahinumdom ka sa imong sala og tinuod jud kang nagrosaryo di lang kanang kibot-kibot lang ba manamo na kaslangan tuday kuno di lang yun ana kana yung rosaryo ba na malandong ka ba oy mahinomdom ka oy katong imong nasinghagan katong imong nainsultuhan kanang imong gidumtan kamong mga asawa nga dugay nang nibuwag sa inyong bana mahinomdom ka nga love man day nako ning panuway dako Lord na karon gadumot naman ko niya sorry kay Lord ha ana sa unyag mo balik insya welcome ana wa na gibubuan na ka ana og grasya pero sige kag ampo sa rosaryo nya sige lang ya po kag dumot sa imong silingan kontra kay nimong imong umagad na porti sa kusuga mo suyop wa ka na magampo wa ka mabubuhi nga ikaduha nga buhaton the practice of virtues kana bang pagbansay pagbuhat sa mga maayong buhat nga gitudlo sa Ginoo si San Bernardo iya jud gi-highlight and I think all the saints kanig yung pagbuhat sa mga buhat sa gugma matud pang San Bernardo ako lang isummarize ang akong nasabtan ingon siya ang gugma kompleto na siya kung gusto kang mahigugma then higugma kaysa imong paghigugma ikaw mahigugma o ikaw sad makasinati sa gugma kay ang gugma kompleto na siya nakasabot ba mo niya kuha ko kasabot sad
Kana bang inighigugma ko no nato, di na kinahanglan nga doon na pay baos. Kana bang kitagod usahay para na mga asawa ko, di sa ako dong, tinarong biya dyan ko nimo ha. Ako, binuutan dyan ko dire. Ikaw sa pag binuutan, sad, ay kung binuangi, ay pag kuangkuan dyan mga chicks-chicks, mingon sang bana, sus ako day, nagtinarong dyan ko nimo, wag dyan ko patintal. Na magidaghang kay nangatintal dali, ako wag yun. Anak, no? Makat di ay. So, mao na. Ayan na pangayo. Mao na nga magsige ra kitag higugma. Atod pang San Bernardo. Ay kanang imong tupad. Lingi ako nung na imong tupad. Kanang imong tupad ba? Lingi, ha? Unsa man? Gihigugma na nimo o imo nang gidumtan? Ay imong gihigugma. Maayo. Tinuod ha? Sunod, imagine ko itong mga tao kauban nimo sa opisina, kanang imong mga silingan diha. Imagine ko no ilang mga naong. Saman, kayang higugmaon? Kana. O kaya gani, praktisan na karon, ighumas misa, higugmaa sila. Unsa may buhat sa gugma? Ang unang buhat sa gugma, maogyod ang pag-andam o pagkaon para sa imong gihigugma. Muna ang Ginoo nga nahigugma nato, gaandam gid siya kumbira. Banquet, pakan-a gid ang imong gihigugma. Karon nahigugma mo sa mga adik. Pakan-a sa inyong balay, mga adik. Nahigugma mo sa inyong silingan nga nangilog sa inyong yuta. Sige, pakan-a. Nahigugma mo anang sigig libak ninyo. Pakana. Imong banaw magkuyog og ang iyang kabit nga napo nakatuig wa mulis inyo. Nahigugma pa ka. Uy tubag oy. Og nahigugma ka pakana. Pakana sila nya dunganig kaon. Nato di ba ka masudipan? Labi maghinungitay sila. No, ana. Nya masami ang kaon diri ang kabit pag may mukuha dag tisyo niya pahiran. Ikaw gatanaw, ikaw asawa, ikaw ra tayo tigsukad nila. Ana. Saman, malipay ka dili. Kung mag-uol kuno ka matud pang San Bernardo sa imong pagbuhat ani, kay wa ka balusis gugma, awa ka mahigugma. Kay ang gugmang tinuod, wa na magkinahanglag baos. Ang gugmang tinuod, kumpleto na na siya. Inighigugma nimo, malipay dayon ka, kay ang gugma kalipay man. Ug mao ni siya ang tinuod nga banquet. Mao ni ang tinuod nga kumbira sa Ginoo, kalipay sa Ginoo. Ang paghigugmaay mo na ang langit lugar sa naghigugmaay. Kamo dihang nahigugma manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon diha sa ngalan ni Jesus, kita mapaubsanon ug mahigugmaong mupadayag sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, mukaylat diha sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mutubo ug mulambo, aron ang mga lumulupyo magpuyo sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga natatan ining COVID-19 virus, makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta
Sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan, ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makakita na sila sa kapahulayan dayon, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata ang among pangamuyo, nga gituboy dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Lord, we touch you today. You gave us your love. You gave us your love. Lord, we touch you today. To live is to die, and to love is to cry. To live is to love with all our hearts. To live is to walk and to talk in your word. To live is to sing in your love. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayang paghimayan sa iyang ngalan, ug alang sa kapusulanan sa tigong niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami sa sakramento sa panaghiusa o panagdait nganha sa imong kahalangdon. Kami nga naghandom kang San Bernardo nga abad nga dungganan sa pulong ug sa buhat, maningkamot unta gayud alang sa kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Bernardo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panigingnan sa santos niyang kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahigtasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahigtasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bernardo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug di mo kami tugyan sa pagsulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaya imo man ang hingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig suonay. Nagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili Ako ako amay amay magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Kung sa buhanan kamu magkapuno, dahil sa Panginoon, nagabuhat kamu sa magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat Ginoo niining pagsaulog sa piyesta ni San Bernardo, magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga panigingnan o tinudluan sa iyang mga pagtulunan. Madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, isangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalikdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus, ug sa pagbakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampu mo kami. San Rafael Arcangel, Iampu mo kami. San Roque, Iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampu mo kami. San Pedro Calungsod, Iampu mo kami. San Vicente Ferrer, Iampu mo kami. manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang malinis nga kasing-kasing, purity of heart. Nya mahitabo ra ni kung motubag ta sa pagdapit sa Ginoo nga mosulod ta sa iyang kumbira nga mao ang paghigugma sa Dios non nga paghigugmaay. So atong salamatan atong mga benefactors nga nagsige og hatag nato dinhi sa ilang mga donations. Bisan gani hangtod karon padayon pang naapay mohatag sa atong sound system
So dako kay ni siya nga grasya. Karong mga sunod semana ato nang i-announce ang presyo sa atong bag-ong lingkuranan nya ug makaya atong ipakita sa atong atong katawhan ang design. So karong Sabado mag-meeting na sad mi sa Pastoral Council, Finance Council ug sa atong interior designer aron mopili nami og kinsay among pilion nga mao'y mohimo sa maong lingkuranan. So ang presyo abangan ang susunod na kabanata. Anong mura mamog naguol? Di mo gusto. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadoon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.